Panultihon 22. Kung papiliun kamo sa maayong kadungganan o sa daghang bahandi, pilia ang maayong kadungganan. Ang maayong kabubuton mas bililhon pa kaysa sa lapi ug bulawan. Walay kalainan ang dato ug ang kabus, kay pareho silang binuhat sa Ginoo. Ang taong maayog panghuna-huna makakita sa maabot nga kasamok ug mulikay siya niini. Apan dili kini tagdon sa tawo nga wala magamit sa iyang hunahuna ug unya magbasol siya sa kaulahian. Pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug pagpaubos ug makabaton kag mga bahandi dungog ug taas nga kinabuhi. Kung gimahal mo ang imong kinabuhi palayo sa mga litag nga maoy mo bitik sa mga daotan. Tudloi ang bata kung unsaon niya pag kinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Ang mga kabus ulipon sa taong dato ug ang manghulam maulipon sa nagpahulam kaniya. Pagpugas ug binhi sa pamintaha o mag-ani kag katalagman, ug ang imong pagpanglupig dili na magpulos. Pag mahinatagon o paambita sa imong pagkaon ang mga kabus o panalanginan katungod niini. Hinginli ang taong mapahitas-on ug muhunong ang panaglalis o panag-away ingon man ang pagginautay. Kung matinud-anon ka ug malumo nga musulti, mahimo nimong higala ang mga hari. Ipatigbabaw sa Ginoo ang kamatuoran pinaagi sa pagbutyag sa bakak. Ang taong tapulan magpuyo lamang sa balay ug maingon nga tingali unyag tukbon siya sa leon kung mogawas siya. Ang pagpanintal sa usa ka bigaon o sa kalitag mabitik niini ang mga gikasilagan sa Ginoo. Kinaiya sa mga bata ang pagbinuang ug ang pagdanghag. Apan ang pagpanton makahimo kanila nga buutan. Kung mohatag ka gasa ngadto sa mga dato o modaog-daog sa mga kabus aron ka madato, mapobre ka hinuon. Pamati o tudluan ko kamo sa gisulti sa maalamong mga tao. Tun-i ang ilang gitudlo o magmalipayon kamo kung timan-an ninyo kini og saguluhon. Gusto ko nga mosalig kamo sa Ginoo mao nga gisultihan ko kamo niini karon. Nagsulat ako og 30 ka panultihon alang kaninyo. Puno kini sa kahibalo ug maayong mga tambag ug pinaagi niini mahibalo kamo kung unsa gayud ang matarong ug matuod aron madala ninyo ang hustong tubag ngadto sa nagsugo kaninyo. 1. Ayaw pamintaha sa taong kabus abi kay kabus man siya ug ayaw yataki ang katungod sa tawo nga wala gayoy mahimo diha sa hukmanan kay ang Ginoo maoy mobarog nga manlalaban nila og musuklig kadaot sa nagpahamtang kanilag kadaot. 2. Ayaw pagpakighigala sa mga tawo nga init og ulo og daling masuko, tingali unyag makakatpon ka sa ilang batasan o dili ka na makabiya niini. 3. Ayaw panaad nga ikaw maoy mo garantiya sa mga utang sa laing tao kay kung dili ka makabayad, embargohon nila bisan pa ang imong higdaanan. 4. Ayaw gayud pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta nga gipahimutang sa inyong katigulangan. 5. Ang tawo nga maayo sa iyang gimbuhaton
mas maayo kaysa kadaghanan og angay makig-uban sa mga hari.